Si Kristo mao ang kamatuoran. Matod pa niya, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Mutuo ba mo nga ang tanang isulti ni Hesus tinuod? May klarong sanong. Mutuo mo nga ang tanan iyang gisulti tinuod? Kana. Matod pa sa atong ebanghelyo, si Hesus miingon siyang mga tinunan, ayaw mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Kanusaman mawa ang atong kaguol o ang atong kabalaka, basta mutuo ta sa tanang gisulti ni Hesus nga matuod. Mutuo ganita na, wag tang dayong atong kaguol, wag tang ang atong kabalaka. Pero musupak ganita, portig yung balakaha, portig yung guula, usahay mo resulta pag kasuko. Una, nituo ba mo sa resulta sa eleksyon karon? Yan, na-relax na mo. Kana, na. Kaya giisip man nato nga ang atong eleksyon mao ang sa to sacred right nga kada boto nga atong himuon, every vote nga atong himuon, sacred decision. Sa ato pa kabubuton sa Ginoo nga mag-eleksyon ta, kabubuton sa Ginoo nga naay mapildi, nasay mudaog kay lagi nag-exercise ta aning atong sacred right. Tanawa ang mudawat sa kuan, mudawat sa resulta, wala, relax na. Moingon man gani, ako mudawat ko aning akong resulta, nya mubalik na ko sa akong peaceful life. Ana, nindot kayo, pero ang wa mudawat, basta lagi magrally gyud. Tungod kay wa nato tuuhi ang kamatuoran. Tanawa ra gud ang imong naw. Inig pa namin nimo mutuo ka nga mao na imong naw. Kinsa dinhi nga inig pa namin mutuo gyud nga kanang iyang naw mao gyud na iyang naw, taas ang kamot. Anya, wa ninyo badlisi inyong kilay. Wa ninyo kolore inyong buhok. Kay imo ganin ang giusab, pasabot wag ka mutuo nga mao na imong naong. Nya imo dayong usbon kay mauna ni ang akong naong. Pero tanawa og naa kay usbon anang imong naong nga wa na mahasubay sa natural, maratol ka. Maratol ka. Tanawa pa color ka sa imong buhok, magpasiplat sa kas imong tupad nga nag-color siyang buhok, maingon sa ka. Maingon ka, mura mag-arang-arang na iyang pagka-color. Ngano maning ako na ingon ani man eh. Magbadlis ka sa imong kilay. Magsige sa kag pasiplat anang namadlis sa kilay. Magtan-aw ka murag maayong pagkabadlis tong iya, ma-insecure ka sa imo. Kaya nga naman, ikaw na may nagbuhat ana, di naman na iyas Ginoo. Na. Na resulta. Mo na ang mahal nga birhen, way ratol. Wa gi ratol. Manganak og pasungan, mamabdos nga way bana, okay lang, relax. Manganak lag pasungan kay gi-reject sa mga balay nga ilang gipangtuktok, okay lang. Nilakaw galas 12 gabi, das bata bagong nataw ngadto sa Ehipto, okay lang. Nagpuyo porting pobriha, wa gani ka pa eskwela iyang mga anak. Mga anak o saranday yang anak. Wa ka pa eskwela iyang anak, okay lang. Biya-biyaan ni Kristo kay nagsigi nagwali si Kristo, okay lang, relax lang. Di magsigig kabalaka. Uy, ang iyang anak gilansang man sa cross. Ang sa may gibati ni Maria, relax. Nihilak siya apan relax. Wa gyud magyaw-yaw. Wa gyud masuko. Pasabot, okay lang.
Karon gihimo na gid hinuon siyang rayna sa langit ug sa yuta. Naratol. Wow, okay lang. Muna kay rayna man siya sa langit ug sa yuta, nagkagubot man ang atong yuta tungod sa gubat antong First World War, nagpakita dayon siya ni atong 19 no sa to? Pamo kibaw. 1917, May 13, 1917, nagpakita siya aron mahunong ang gubat. Naratol naman sad ang mga tao kay sige naman silang simba ng mga Diyos-Diyos. Hastang ilang mga anak, ilan namang ipang-offer ngadtos Diyos-Diyos, patio naman nila. Gitudloan sad kinsa gitinuod na Dios aron ma-relax ta. Karon naratol ba ang kalibutan? Siging abortion, siging corruption, siging addiction, siging homosexuality, siging dinumtanay. Mao ni ang karatol karos kalibutan. Gubat na sad. Naay naggubat nga nasod batok nasod, naasay naggubat diha sa social media. Nagunay pagyugubat ang mga pariha og gituuhan. Di ba? Hastang mga isig kakatoliko nagunay og gubat diha social media, hasta patingaling isig kapari nagunay og gubat diha social media dinautay tungod lang kay lain-laig partido nga gisuportahan hangtod karong mga orasa naggubat pa sila. Kaluoy, no? Kaluoy. Kamo wa na mo naggubat ron. Nahaaroy daghan, banag asawa nagsigi paggubat, hasta gani mga anak ngadto iyang isig kaigsuon naggubat pa, ug wa man mag-ilog, wa man maggubat parting eleksyon, naggubat parte og katigayunan, mga kabilin, wa magtingganay. Hangtod karon kay nagkinihaay na. Di ba? Usara gay mo tubag ang atong ang atong gidili nga mo'y mo tubag, mao na hinoy ni tubag, no? Kamo ga tutok lang mo nako. Mao na ato ginang bantayan unsaon pag-relax, tuo sa pulong sa Ginoo. Nakaron ang Ginoo nag-ingon, ako patyon, ila kong ilubong, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ko. Nituo ang mga apostoles na sinati nila ang pagkabanhaw. Nagsigi silang sangyaw. Matod pa ni San Pablo, mao kini ang maayong balita nga among gisangyaw nga nabanhaw ang Ginoo. Karon ingon naman sa Kristo, ayaw mo kabalaka kay didtos balay sa akong amahan. Tu ay daghang lugar dito, na daghang mga rooms dito, ako mong andaman. So di na ko ma-imagine unsa kaning room nga giandam ni Kristo dito sa langit, no? Lingi ay mong tupad. Ingna mutuo kang doon na kay condominium dito. Ingna. Mahal kay condominium unit dire di ta kapalit. Pero tuwa day daghan dito, gaandam na si Jesus. Mutuo, nituo imong tupad. Yes, why kuno pangutanay na nituo kani? Ang sa may buhaton ninyo kung nituo mo ana, ay namo pagsigig himog balay dinhi. Ang sa may atong himon, simbahan. Maghimo tag simbahan, dili balay. Nya sa may inyong buhaton na inyong balay, ipamaligya na. Nya ipalit og slot. Aron matukod ang atong simbahan. Kay ay kabalakat, ana ka dito'y house and lot. Dili to maigo sa linog, dito masunog. 40 pag itong nindota. 40 yung nindota kay Ginoo gyud gaanda mato. Anong luya mamugnaong, di man mo mutuo. Basta kani nagi akong hisgutan, no? Luya kay mo mga naong. Nabitaw ko'y humili atong pagkapit sa Jis a day after sa election ni viral. Nga naman, kay naghisgot ko bahin sa kanini ang unit team. Ang gikutlo nga ako kuno partisan
Wa kutlua ngang akong tumong sa paghisgot ato, unsa man? Modelo sa atong pagpakighiusa sa kahiusa sa Ginoo. Mo nang nagpasalamat ko na ini post karon usas mga ni share ba iyang ibutang ag comment kanis Father Ubod kusog kay ni muhisgot og unsaon pag-adtog langit, unsay makapalangit nato, unsay angay buhaton para ta malangit, para ta magkahiusa. Wa gyud mo share sa iya kayong humili nga ingon ani tungod lang karon kay naghisgot siya BBM, daghan kayong ni share. Pero maghisgot gani siya og slot para sa kaayuhan kalambuan sa simbahan, wa gyud mo share. Aw ambot lang ka na ba kay gi-share kay wa man ko kadawat. Niya na siya. Kamo, mo share mo aning akong giingon nga pamalit mog slot kay naapay 49,661 ka slots nga wa mahalin. Mo share mo ana. Ani abot na nag-millions ang akong share atong akong humili. Kani 4,661 ragod ni. Og i-share ni unya mo palit ng 1 million kapin. Di na ta magsighisgot anang unit team, ping diha. Ay na naghisgot palit mo ani. Gamay ra kayo 49,661. Unya kumpara nimo ng millions nga nag-share karon, i-share ng inyong kwarta dili nang atong linibakay, dinautay. Siging share anang dinautay. I-share na rin sa simbahan. Kay tuay giandam ang Ginoo nga lugar para nato. Tuay bahandi nga giandam ang Ginoo tuas langit. Ang dinhis kalibutan, biyaan ra ni nato tanan. Apil na ng mga posisyon diha sa gobyerno o kaha dinhi sa simbahan. Biyaan ra ni nato. Mag-unsa mag-ikay mailek pagka-presidente, pero padung di ay ka sa impyerno. Mag-unsa mag-ikaw mo'y nailik, isip senador, isip congressman, isip gobernador, mayor o mga konsehal o board members, pero padong di ay tangtanan sa impyerno. Mag-unsa magtaas kaayo tag vote sa atong suportahan nga kandidato, pero taas di ay kaayo tag kutay sa atong mga sala. Di ba? Unsa ra magiilhanan nga malangita, biyai ang tanan sa kalibutan, tukura ang simbahan, isabwag ang maayong balita. Karon daghang ing tao dito sa Kapilinya kay natukod nato ang Kapilinya. Tua si Archbishop Palma karon dito nagpasalamat sa Ginoo og nag-celebrate sa pista sa mahal nga Birhen Maria. Natukod to nato kay ni viral ang atong pagtinampuhay. Ani atong tukuronong kumbinto ay kita na mo sa atong kumbinto sa perspective. Nindot kaayo. Pero inig-abot pa man og 12,000 sa atong mapalit nga slot. Una pa ta makatukod ani sa akong bana-bana. Kay mo cost man ang mga 25,000 ka slots ang atong kumbinto. Mga 25,000 ka slots. Moabot gani og tunga-tunga mga 12 kanya pa sa tay mga bayronon dinhi sa atong mga yuta nga na-acquire. Una pa ta ani makatukod sa pagkakaroon ang atong halin sa slots 4,339. Pila pa'y kuwang ni. Pakpak sa tanong, kaya dako-dako ang taghalin. Pero pila pa'y kuwang ani. Naapas mga 12 man. So mga 7,000 kapin pa ang kuwang kung atong ibutang sa 12. Pero gari na to ibutang atong 54 para gud makumpleto atong mga proyekto. 49,661. Kanindot untang mo viral pod ni sa kasing-kasing natong mga magtotoo. Kalimtan tananang eleksyon kay nahumana na ang atong buhaton to select ang election between heaven and earth. Unsa may imong gi-elect karon? Earth or heaven? Tubag. Sige, kinsay mo elect og heaven? Taasang ka mo?
ay muglakaw nga di kapalit og slat. Oro na siya. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, musalig kita sa Dios kay siya ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran padulong ngadto sa gingharian sa langit. Masaligon kitang musangpit sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ang atong Santo Papa ligunon sa Dios sa kanunay aron makapadayon pagsabwag sa pagtulunan nga iyang ipadayag dinhi kanato mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga namunuan sa atong nasod dili mosalig sa ilang kaugalingong kahibalo, hinuon ila kining ubanan o pagsangpit sa Dios nga maoy tinubdan sa tanan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga sinalikway sa katilingban dili mawad-an sa paglaom, hinuon mahinangpon silang moduol ug mosalig sa nabanhawng Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga binilanggo sa pagtuo, paglaom ug paghigugma makaangkon sa kainit sa gugma ni Kristo nga maoy mopalingkawas kanila sa pagkaulipon, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay mahiusa na uban sa mga pinili ni Kristo nga atoa sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Makagagahom ug way kinutubang Dios, dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima, kay amo kining gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.